kag sa ako ang ex-girlfriend. Boy Nunoy and Papa J, the heartache from my heart is still remaining. Until now, I can't forget everything. Nagbulagay kami, Papa J. Boy Nunoy, sa akong ex-girlfriend na itago na lang nato siya. Ano puro ba lagi ni sila itago, brad, no? Both of us with my girlfriend are blind. Anong blind man? Nagbulagay man. Tama na. Ano na English anang bulag na blind man. Blind. Damay ka ma. Ano na yung mga Pero klaro nga haba. dictionary? Sus, Sa mata. it's a simple arithmetic. Bastante sa bitik. Anong gambal nga, ang love ko no is just an atik-atik. Depende ko no sa mabitik. Ngolilyaso kang bataan ka. Papa J. Boy Nunoy, bilang isa ka lalaki, hindi ko mapugnan ang akong sarili, Papa J. Boy Nunoy, nga dumdumon ang among matamis. Nga pagpalanggaan ay sa akong ex-girlfriend nga itago nato sa pangalan nga Ann. Boy Nunoy and Papa J, the memories with my girlfriend is still remain from my my mind. My mind, my eyes, my nose, my knees, my shoulder, my head. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. I Tigiding, have tigiding. two hands, the left and the right. Pamati mo dali sa mga English na kay... Damo ka mo may matunan. Ah. Damo ka mo may matunan. Siyempre, Sobra pa sa online grabe class. yung mga IQ ni. Inini ni Papa J. Boy Nunoy, nagka-girlfriend naman ko subong. Ayo. Ayo. I have a girlfriend now. Pero ang matuod, Papa J. Boy Nunoy, nasakitan ako every time nga makita ko ang akong ex-girlfriend nga si Ann. Nga upod ang ihang bag-o nga boyfriend. Uy, I have a girlfriend now, Papa J, but not forever. But that forever. Namely on my ex. Yung ex. My ex. Nasakitan daw siya. Yes. Every time nga makita niya yung ex, nga upod ang iyang bag-o nga karelasyon. I feel hurt when I see an companion with other guy. Companion. Companion, di ba? Of the night? Of the night. Nabuot niya sila. Papa J. Boy Nunoy, ang matuod, girlfriend ko subong. Wala gid ako gibati ang gitawag og 100% nga love. Oh. Kaya na akong feelings, Papa J. Boy Nunoy, ara pa sa akong ex-girlfriend nga si Oh no, that's not good. Gidawat na ako, Papa J. Boy Nunoy, nga sala ko ang tanan nga natabo nga nakipag-break si Ann sa kuha before. Kay nakita lang man ko niya nga na ako'y kaupod nga babae. Pero hindi ato matuod, Papa J. Boy Nunoy, panindugan ko gid na. Natabaan lang, Papa J. Boy Nunoy, nga upod mi sa ko ang barkada nga nag-inom-inom. Barkada lagi. Wala lang ko nakapanangid sa akong girlfriend. Barkada And then, lagi. Amo tong natabo, Papa J. Boy Nunoy, nakipag-break na siya sa kuha. Patay na. Kung gusto mo gani, kung plano ka mag-inom-inom, dalahin mong uyab. Kana. Mas Para- okay pa. Oo. Para klaro ka. Para wala, sigurado wala kay ginatago. Tanawa na. Papa J. Boy Nunoy. Gitagaan lang kong tsansa ni Ann nga mag-explain pero wala ko niya gitagaan og tsansa nga magbalik kay Ming Duha. Ang tinuod, hasta subong palangga ko pa si Ann. Kung tagaan kong tsansa, Papa J. Boy Nunoy, nga ligawan siya, ipaatag saya ang akong tuod-tuod nga gibati hasta subong saya. Bulagan ko niya ang akong girlfriend kay para lang balikan siya, Papa J. Boy Nunoy. Kung kamo lang, Papa J. Boy Nunoy, ang pamangkoton. Viewer and my status. Tama pa ba na makipag-istorya ko sa akong ex-girlfriend nga si Ann para magbalik kay Ming Duha? O mag-steady na lang ako, Papa J. Boy Nunoy, sa akong present girlfriend? Patay na. Bulilyas. Di- Ay, gini mo pa nakikita. Sakit na, Bart? Sakit eh. Sakit na ba? Tambalan ka sang palangga ka kuno, pero ang matuod gali Papa J, hindi gali matuod. Agoy! Gin palangga mo ako nga isa malang gali ka pa kuno-kuno. Tama pa ba, Papa J. Boy Nunoy, nga istoryahon ko ang akong ex-girlfriend nga si Ann para magbalik kay Ming Duha? Or magsteady na lang ako sa akong present nga girlfriend?
Patay kang bata, kang tawhana ka. Bulilyaso. Nagsulod ka sa butang. Ay. Sa butang nga Ay, ginatawag, duwa ka butang kun hindi bako ka. Bako ka. Bulilyaso May kang milagro bata. gid. Bulilyaso, perting bulilyaso ka kabrigada. An? Dali lang, kaya wala na ito nabasa, Brad. Updanay lang dahil sila sa trabaho. Ay. Sorry, kaya wala na ko nabasa. Wala nabasa. Wala man niya ni-explain gali. Wala man ni-explain. Why man sa nag-inform sa aton Papa Jing ay ang text di ay naa sa likod. Oo, may sugpon pa sa likod. Sugpon pa man din, Sa kasugpon sang aton palatuntunan. Papa J. Boy Nunoy, updanay lang mi sa trabaho sa akong ex-girlfriend niya si Ann. Patay kang bata. Ini. An. Istorya asa ko. Ano? Anong natabo? An, Ngari ka diri. istorya asa ko. Ano pa ang mga istorya na ito? Kitapos na makita, di ba? Wala na kita sang dapat pa istoryahan. An, tagay kong chance nga makapag-explain sa imo ha. Hindi gani ko, hindi pala tapos na kita. Ang tapos na ta sa imong panguna-una. Pero sa ako ang tagipuso, Tapos na kita. wala pa. O tati na ini, tapos na kita. Wala pa. Tapos na kita sa ikalima, may isa pa, Pino. Dong, Wala pa, An. dong. An, kung nahapdian ka sa... Kung nahapdian ka sa ginhimo ko sa una, Dong. mas nahapdian ako. Kung tani dong, kung nahapdian ka sa subong dong, kung tani kiniisip mo man dong. Nga kung anong mabatagan ko dong sa tong ihimo mo. Oo dong! Oo dong! Oo dong, kag miswa. Manabit ka paniot ka. Udong nga Sa lami. gulat sa tinapa, ginisa nga ahos, bumpay kag luya, sampat kaayo, paniot ka ta. Dong, An, pero nga ginimo mo to sa akin. an, Di ba sakitan mo ako? i-explain ko na sa imo, An. Di ba? Gina-explain mo sa akin, pero ano bang dapat mo i-explain? Kinakita ko naman ito tanan. Ang Wala nakita, ka na siyang maibutig sa akin. ang nakita mo, hindi ka to mo. Wala ka siyang maibutig to. sa Best akin. friend ko ka to. Best friend mo, pero pagpuli mo, gagsimutan ko ang imo nga kamot. Nabahuan mo? Sa akon pagsimot. Nabahuan mo? Ano ang nabahuan mo? Pagsimot ko, melon amoy. Abo to, ambal ko. Sigurado na. Sigurado na. Nasaw-saw na. Sigurado na kung ano ang gingkuot kasi ni. Ano? Ano ang gingkuot ko? Gingkuot mo. Ang gingkuot mo sa butang nga ginadumilian. Apang ano ginhimo mo gyapon? Ginhimo mo gyapon. Hindi mo na ma-deny sa akin. Hindi mo na ma-deny sa akin. Aminon ko. Aminon ko. Hindi ba lagi kuot mo? Oo, aminon ko. Sa mo pagkuot, ano ang gisimot mo? Aminon ko gikuot ko. Ote! Gikuot ko. Kamutang rason nga naging bulag ako sa imo. Kaya ambal ko sa imo, diba? Nagpromisa ka sa ako niya, ako lang kuton mo. Diba nipromise na ka sa ako niya, ako lang kuton mo, pero nga, ginimo mo to sa ako, nga nagkuot ka sa iban. Nadalala ko sa ilimnon nga makahubog. Amaning rason mo tungod sa ilim no, nanguot ka na sa iban. Kung tani mo lang nagambal ka, gin-inform mo ako, ipagkuot ko. Pero An, hindi ka na dapat ang atong istoryahan. Ang dapat atong istoryahan ang about sa to. May gusto ko magbalik kay Hindi kita. na. Hindi na ako doon. Kaya ko makipagbulag sa akong karelasyon sa mo. Para magbalik kayo ng tando. Hindi na inapagimuha. Hindi na inapagimuha. Pero kabalo ko, di mo na palanggang imong karelasyon subong, di ba? Tama ko? Ikaw tuwad na gining akon, nga hindi na ako magigbalik sa imo. Pero palanggang ako, di ba? Magigbalik ka sa akon, kag
pagigbulagan mo ang imong uyab subong. Oo, kaya ko na. Kaya ko na. Oo, tama gid. Tama gid nga gimbulagan ko ikaw. Kabalo ba ka sa imo mga ginahimo? Anong kabalo? Kabalo ko sa akong ginagawa. Kabalo ka. Ginagamit mo lang ang babae. Ginagamit mo lang ang babae nga na para pagtakpan ang imong ginapatyag sa akon. Kay tungod palangga mo ako. Kung palangga mo ako, wala ka sa tunag imo eh. Wala mo akong giniinto. Dong, hindi na ako si imo, Dong. Pero an palangga patakaan. Hindi na ako si imo, Dong. May nagakuot na sa akon. Miskin may nagakuot. Hindi na ako sa imo, Dong. Kay may nagakuot na sa akon. Miskin may nagakuot. May nagakuot na sa akon. May nagakuot na sa akon sang madalom nga bulsa. An. Hindi na An, magbalik kay taan. Magbalik kay taan. Hindi ako. An. Hindi na ako sa imo, Dong. Kalain ka, Dong. Kalain ka, Dong. Luwad ako sa imo, Dong. Luwad ako sa imo, Dong. Damay ka dong. Ang mahal Bulilyaso pagidong. ng pabulos. Te, kung kamo daw pamangkuton ka brigada. Mahal kita. Tama pa ba? Nga ang yun niya, ang iyang ex-girlfriend nga magbalik kay silang duha? Di ko Kay pakipagbulagan niya ang iyang present nga karelasyon or ang mahal kita. ipadayon pakipagrelasyon sa ihang Nakakos. girlfriend subong.